Gipadayon sa Davao Oriental Provincial Government ang ilang province-wide massive relief distribution sa ubang munisipyo sa probinsya. Nitong Martes, Pebrero 20, girumbo nila Governor Nino Sotero Jr. ang munisipyo sa Tarragona alang sa unang hugna sa massive relief distribution. Libuan ka mga pamilya gikan sa tulo ka mga barangay ang natunulan og hinabang sa gobyerno. Sa Barangay Dadong, nahatagan og ayuda ang 608 ka mga pamilya. Barangay Sentral nga dunay dakong populasyon nga 1,553 ka mga pamilya ug Barangay Jubilar nga dunay 1,017 ka mga pamilya. Ug kagahapon Pebrero 21 gihimo ang ikaduha og ulayng hugna sa massive relief distribution sa Tarragona. Unang girumbo sa grupo ang lugar nga natawhan ni Governor Uy nga mao ang Barangay Lukatan kung asa 1,174 ka mga pamilya ang nahatagan og ayuda. Sunod ang Barangay Tubaon nga dunay 1,442 ka mga pamilya, Barangay Maganda 677 ka mga pamilya, Barangay Kabagayan nga dunay 1,452 ka mga pamilya, Barangay Tumuawong 923 ka mga pamilya, Barangay Umpaw 605 ka mga pamilya ug ang Barangay Limot nga dunay 942 ka mga pamilya. Lakip sa gitunol ni Governor Uy ang cash assistance isip kabahin sa emergency shelter assistance sa provincial government sa mga residente nga ang mga balay nangaguba atol sa shear line. Ang mga residente nakadawat og 10,000 pesos alang sa totally damaged ang balay samtang 5,000 pesos alang sa partially damaged. Sunod nga rumbuhon sa province-wide massive relief distribution sa provincial government ang Mati City. Tumong niini nga mahatagan og hinabang ang tanang residente sa tibok probinsya nga apektado sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.